Okay, so today is January 19, 2022. So karon ako diri sa public market sa Alicia na charge while charging lagi mo ko vlog para masayod mo kung unsay mga panghitabo labi na diri sa lungsod sa Alicia. Okay, so akong ipakita diri ninyo ang mga ibang charge nga mga cellphones, mga gadgets o mga kuan. Kini niyausab si Ma'am Nali Oblianda nga maestra sa Lasinda kay nakaabil man mi og emergency leave 5 days. Humana na mo magamit ang 2 days. So, additional 3 days sa among emergency leave. Muna nga, niya kami karon nag-abot mi, nagpa-charge sa among cellphone. So, salamat sa pong anak. Gihatdan ako og paning ugto. Yan na. O niya, mao ni kada adlaw tur kay wala pag yun may kurente unya amo na lang kondisyon nga mabutangan mi sa among kuryente until May or even June kay og maghuwat mi og karong buwan na or this coming February unya di gihapon mi mahimuan or ma-installan sa among kuryente aron nga dili may mag-all o na kondisyon namo until June 2022 ma-install na tanan ang kuryente diri sa especially sa poblasyon sa Alicia, Bohol. Okay, so daghang kayong mga cellphones karon nga gipang charge o niya ang ubang tamo gipang biyaan na lang to kay ting paniudto na usab dito nakita ko asa nag-charge dito. So kalain-lain ng mga tawo nga nag-charge diri sa public market sa Alicia. Unya pasalamat pud ta kay wala may bayad. Unya akong i-grab ang opportunity sa pag kuha sa video sa Vectoris Pharmacy. So kinsa katong nagpislango para na ko karon nga nagpislango gyud ko tungod kay nag-change ang climate diri. So adlaw arang inita o gabi bugnaw mo na kasagaran diri gipang ubog gipang sipon unya tungod kay mahadlok man lagi og COVID mo ya di na lang mo ngadto sa hospital mo na labing kalaro not only here na Alicia but throughout the world mo na lisod na kaayo ang PCR test